Usa may sakit day nimo dong. Kuan. Boss, ng bato sa kidney. Ay bato sa kidney. Mga kuha gyud di mga bato sa imong mga abdo sa imong kidney. Diba? Gawas, kayong gawas, bato. boss. Dagan kayo bato. Tinuod gid ay. Naapay nga apay mo sunod ani. Boss, sige boss, gawas boss. Dagan kay bato lang tawa. Tanaw. Alin niyo, patambal ta sa albularyo katong banggiitan kay katong aron matanggal ang sakit-sakit nimo sa bato. Sige dong kay para makakuha na ni mo ani akong sakit sa bato. Ayo. Ayo. Diretong mo nang balay ba? Oh, dire, nga naman. Patambal na ako yuyo kay naay sakit sa bato. Isulod lang mo dong. Ikaw ra sulod yo kay mura bawal guro mo sulod yo. Sige dong biyaan sa kanya dong. Oh, sige. Ali, lingkore. Ay, Usa may sakit day nimo dong. kuan. Boss, ng bato sa kidney. Ay bato sa kidney. Ay sayo na. Hubuasan nimo sa nina. Boss. Ako ang pinakabanggitan diri nga man ng balay. Tanan bato sa kidney. Mawala. Bulan ko alam, boss. Apil lang imong kagwapo, pwede sang mawala. Sige boss, tambali ko boss. Ay sa akin magkuha sa katong saluranan sa mga bato. Sige boss, bulat ko boss. Dong, nara dong, saluranan dong. Uy, unsa man ni boss nga? Kuan manip dako kay yung plagana ni. Usa man ni, usa man siya boss. Saluranan sa imong bato sa kidney. Mo ba? Dong, basta mga malalang mga bato. Oh no! Ako yung tambal. Sige boss. Sige ko bahala boss. Mga kuha gyud di mga bato sa imong mga abdo sa imong kidney. Diba? Gawas, kayong gawas, bato. boss. Dagan kayo bato. Tinuod gid ay. Apay mo sunod ani. Ha? Mas Napa, dagan napa? pa na. Kini bato na po sa abdo. Kani abdo na pod. Ganina bato na to sa kidney. Kani abdo na pod. Abdo na po ni. Sige boss. Gawas boss. Dagan kay bato lang tawa. Tanaw ito kami kayo. Wala na boss. Uy. Piki masuro ka man ng baray boss. Bato mo ni sa kalsada. Hindi mo ko piki nga man ng balay. Dong, 15 ako katuig dire. Maman ng balay. 15 ka tuig, mo ba? Kana, imong nakita gagmay pa na dong. Ay, di ka na mo din? Apay mas dako na. Na, abi na ko guna. Oh, ato ko ako. Sige. Naapay dako ani dong nga makuha dong. Ha? Oh shit, not good. Kita ka na Kadako dong. ko na mo binuwan mo nagpiki ka man ng baray ba? Dili dong 15 ako katuig dong. Naman na. O mo na. Na, apay mas dako na dong. Atong kuhaon ng mga batos tanan nimong gibati ha. Bato sa kidney, bato ug sapdo po yun. Napa di boss. Naapa ni, mas dako pa ato. Ha? Putangin na! Abi na ko gumana to. Ara dong, nakuha na natin pinakadako ka bato dong. Uy, ya ate, kinuwang ni mo ayo. Bato. Karon ra ko nakasugat ani dong. Ako kayong bato. Klaro ni. Kagamay Kinuwang sa, ni mo ba? kagamay sa imong lawas. Daghan magbato di ang sulod di ay. Oh shit, not good. Unsa naman ni nga? Murag maayo na ka dong. Di paningot ka oh. Oo, gipaningot ko. Ay maayo na ka. Maayo na ka. Okay na. Oh, okay na. Okay na. 1.5 lang. Ha? 1.5? 1.5 lang, 1.5. Ayaw na makago, boss. Ayaw na. Wagod niyo. Ang bato. Balas na lang og simento, pwede na ta magmasa. Ayaw ko, edisyon ako lawas, oh. Oo. Aysa. Condition na, oy. 1.5 lang. Nara. Ayaw ipakita Ha? sa video. Sige, oh, Ay, nara. kaming manambalay, dili mo pwede mo dawat og kwarta. Bawal. Nara. Oh. Sibat na mo.
Ay! Ba't na? Ayaw ni ko. Ito na ko. Ang tala dong. Eh, Tara yo. okay na ko. Naulian na. Tana.